Maayong Oddo, bikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Kaniyang mga balita alang sa Kabisayan o Mindanao. Anaana sa red alert status ang kapulisan o kasundaluhan alang sa barangay elections karong adlawa. Miabot sa 3,000 ka mga sakop sa Philippine National Police ang gideploy aron masiguro ang kahapsay sa eleksyon. Sobra usa ka libo niini ang gipakatap sa National Capital Region samtang 1,700 ka sakop ang anaa sa Camp Crame aron musilbi nga reactionary forces nga ideploy lukop nasod. Pipila ka barangay sa Central Luzon ang gibutang ubos sa priority watch list sa kapulisan human dunay natala nga election related violence sa maong mga lugar. Mupakatapsab ang Philippine Army og halos 1,300 ka sakop aron tabangan ang kapulisan sa NCR. Gipahimangnuan sa Commission on Elections ang publiko nga mutuman sa ilang lagda aron mahimong hapsay ang pagpahigayon sa barangay elections karong adlawa. Matod sa COMELEC, mas mubo ang voting hours niining barangay elections itandi ni adtong May 2013 elections tungod kay manual ang pag-ihap sa mga balota. Busa, mas kinahanglan og taas-taas nga oras aron mahuman ang pag-ihap sa mga balota. Nagsugod gikan kaganinang alas 7 sa buntag ang pagboto og hangtod na unyang alas 3 sa hapon. Og tungod kay manual, dili shading o pagmarka sa bilog ang pamaagi sa pagboto, kinahanglan isulat sa mga botante ang tibuok ngalan sa kandidato aron maihap ang ilang boto. Giawhag sab sa COMELEC ang mga botante nga magdala og kodigo sa ilang mga iboto nga kandidato aron mapapaspas ang ilang pagboto. Mipahimangno sab ang COMELEC nga ginadili ang paggamit og cellphone sa sulod sa mga polling precincts. Busa matod sa COMELEC, kasuhan og paglapas sa Omnibus Election Code ang mga butanteng masakpang gilitratuhan ang mga accomplished forms sulod sa mga polling precincts. Gipahimangnoan sab sa COMELEC ang mga butante nga kun dili sila muboto karong adlawa og wala sab sila miboto ni adtong miaging May 2013 elections, ma-deactivate na ang ilang registration. Sigun sa COMELEC, ang proclamation sa mga mudaog nga kandidato himuon sulod sa usa hangtod sa tulo ka adlaw human ang eleksyon. Apan mo depende gihapon kini sa kagamay o kadako sa barangay. Sa Zamboanga del Sur, gipadala ang dugang tropa sa kapulisan ug sundalo ngadto sa mga lungsod sa Zamboanga del Sur human giisa ang red alert status alang sa barangay elections karong adlawa. Matod ni Zamboanga del Sur Police Provincial Director Senior Superintendent Sofronio Ecaldre, hugot ang ilang pagbantay sa 46 sa 681 ka barangay sa probinsya tungod kay nabutang kini sa watch list. Kining maong mga barangay nahimutang sa 13 ka lungsod ug sa Pagadian City. Dili mo menos sa 5 ka kandidato sa Pagadian City gihasi pinaagi sa strafing ug pagpanlabay ug granada sa miaging semana. Miabot sa kapin 600 ka mga pulis gikan sa Provincial PNP Headquarters o Regional Police Headquarters ang agibahin sa 15 ka teams aron musuporta sa nagkalain-laing municipal police stations. Mipadala sab og mga sundalo ang 53rd Infantry Battalion sa Philippine Army pag-abag sa kapulisan. Giisip ng prisoner of war sa New People's Army ang unom ka barangay officials sa barangay Loreto, Agusan del Sur kinsa gitaho nga gidagit sa mga rebelde ni adtong Huwebes. Ang militar miila sa mga biktima nga sila si Lito Andalake, Balaba Andalake, Reynaldo Piodos, Marvin Bantuasan, Gina Bantuasan ug Pepe Subla, pulos mulupyo sa barangay Sabod. Apan matod sa pamahayag ni Ka-Oris Francisco sa Comval North Davao South Agusan Sub-Regional Command sa NPA, lima lang ang ilang nadala, walay labot si Gina Bantuasan. Giisip sa NPA nga mga sakop sa CAFGU ang lima nila kadinakpan. Nadagit ang mga biktima dihang giatake sa mga rebelde ang detachment sa 26th Infantry Battalion sa barangay Manzanitas, lungsod sa Loreto. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, ilike ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph.
Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mo kadto ang Solar News Cebuano. Hangtod ugma puhon, ako si Mencho Antigua Makapagal. Daghang salamat ug maayong hapon.